Okay, alayon pagkatubos ang mga kagakakla, ang mga kuwan likod na lang para Patrona, the patronis of Barangay Bagakay. Ang patronas ng Barangay Bagakay. lingkod lang ang mga ninong-nina, ang mga kagakakla, ang mga tubos. Sa ngalan sa Amay, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen. At Okay. si San Mateo, paghimayaan Shout ka, out sa mga sakristan. Dinaot na Jesus na nagsugan sa iyo mga apostol, ang nanahan mo kahong sa langit upuna, ginahatag sa akong sangit, lakaw ka mo, paghimo ka mo, sin mga bilugan sa kanila. Natuba ka mo sa Espiritu Santo. Mawang yan pagtug sa simbahan nga itong ginagasig, pagtugan ka ni Kristo nga atong Ginoo. Mga kag-anak, karuyag ba miyo, kabunyagan, ini ang kabataan, binasan katoliko nga pagtuo. Okay, sige. Ang nagdadala sa bata, pahingaan, ngali ang ulo pagawas. Okay, mga kawaray. Magutom na. So, magato na kita sa next chapter. Happy Fiesta, Barangay Bagakay. Sabi kita sa dam. Magato kita sa Bagakay Dam. Ayan. Ayan dam. Ayan, may saye. Barangay Bagakay Dam. Masuk kita sa larong. Oh. Ayun. Ayan ang kagandahan ng Barangay Bagakay Dam. Masarap maligo. Mapinit mga inday. Mapinit ko no. Malamig daw ang tubig. Ay. Nung ilang fiesta, ako na mismo maliligo dyan. Pagkita ko sa inyo paano ako lumangoy. Kita. Go. Hindi rin madalo natin daya. Ingay. Naghuhugas kit nilas. Ta. Madalunot. Diak. Diak. Jadi sira mga alaalay sa kay banak mahulog ko no kanrak tabangan. Langoy sira. Laro nila nga dito sa karas ka Ah. Ano? Barangay Bagakay Dam. Edi kita. So, madagkikat to. Tangkusan ta naton vision. Iban loko ginday. Ngaran babay malangoy yo. Ngadto diri ato. Ata ito bidamoy daw do no. Mga tilapia. Ata bidamoy yo.
Paradise, Barangay Bagakay Dam. Yan. Mga maghusay pagod liwat sira. Hinahina isang lakaw na madalunot. Oy, nakatangpos gap kita. Tangpos gyapon. Ayan. UDD Waan. So, diretso kita na to. Kay mas mahuman na yun eh. Okay. Buti ka board. Nari ka sa bote. A motorboat in the river. Ayan. Ayan. May lingkuran. Ang pasahero. Okay, yan. Okay. Subscribe, likes. The Bagakay River Dam, Barangay Bagakay, Palapag, Northern Samar. So, yan ha. Guys, kita subscribe. Mahuli na, magutom na. Yun. So, ayan. Matrong kita di karakapitan. Adi. Matrong kita, jadi magutom. Okay, shout out mga Palapag patronizer. Apyak, api na ba? Apyak. And so, a very thankful day, Barangay Bagakay, Fiesta 2021, kan Barangay Captain Arnel Orsua. Thank you very much. So, yan.